Kamu nakasaksi nga tagsara ni manghasi. Aban ko manghasi, sigurado nga mapaksi. Classic music, mauni mayong klase. Di mapugnan ang atake, sulti na og batsi. Kamu nakasaksi nga tagsara ni manghasi. Aban ko manghasi, sigurado nga mapaksi. Classic music, mauni mayong klase. Di mapugnan ang atake, sulti na og batsi. Yo, check! Rapolo Laglag Barados quarterfinals, first battle of the night. Dahil salamat sa itong sponsors karon, Azul Tus Lubuwa, Unsavage Tattoo, Turbo Hectex, Strap 032, Open Side, Organic Lifestyle, and Humanities. So, diretso na ta. Hindi na tayo lugayon, kay late na nesalan. Sa akong wala, pen pluma. Siya man si Ubek, tas Marados Laos, Kasika si Trosibo, Abrilata, mga rhymers. Kung sa akong to, Bryce. Yo, shoutout sa Shaman. Happy birthday na ka JP, birthday na karon. Happy birthday. O sa mga tanan nangari taga sa IT o mga amigo na mananadi rin. Managkwentos, daog si Pepluma, ipili niya nga una si Bryce. Judges, stricto na sa oras. Round 1. Bryce. Yo! Wala intro pa panganda og ensayo, gubon ko ni bata kay wala siya ayo, pero ayaw nagibain ni sait mga brother ama o di ay si Chris the finisher nagsilbi ni mo nga sharpener. Pero wasag hinambog, pero kaya na pa bang metaphor hyperbole og bisag pa og anagram. Imo mga rounds puro pastar na mukha kang pentagram. Pluma wala kay pi kay grabe ka luma, paskaraan kining apo ni Tandang Sora. How ironic na akinong apelido pero wala kay Melchora. Yo, pero para nako kani si Marcos sus, nagkan ba kini kuwangan? Liman ka maka Duterte siya pero nay Mark sa pangalan. Tukang unya. Ni kuha pag pulsay. Wow, grabe ka hapsay. Nakaingo kag paktay. Limang ka nagtrabaho sa Malacanang pero sa portahan ra gabantay. Yo. Unya, imo pagipildi ako mga kauban, sus kalami nimong dauban, inig kumang batugan. Kay matod pa ni Jomar sa pencil case, nakatabunan, plastic, rakag ballpen, pluma, nasama sa bakugan. Alkansiya, sarap, mong angay nakabukan, pero kung ma-joke, ganiko, ikaw ang angay na kuntukan. Pero joke lang, kay basang masakit ang imong dughan, ay kabala ka pen pluma, kay layo ra na sa bugan. Sa grupo na tong siyam, yo. Pero sa grupo na tong Shaman, imong karakter kay si Sayad. Mas iso po daw siya sa double triad. Kumidiking may di ay kabay, ikaw to nag-whiskey o banayad. Grabe ka funny, kaming tanan na lap trip, oy. Kaming tanan na lap trip, oy. Liman ka, naminaw siya uprising, pero next song kay Backstreet Boy. Pero opera. Kay sigurado na kan todas, 90 seconds ra gihatag ni Leo, basig malapas ka sa oras. Time! Ibat, go! Time! Round 1, Pepluma. Sharpener, kanang... Yo, game. Ribat. Sharpener, kanang linya, bugo nga makabitin. Hoy, timan, walay, sharpener ang bullpen. Game. Yo, kipilding ako ni pilding ni mo. Para ni mo si J Black akong giresbakan. Gahi akong nakaatbang sa takimuha gahi pod. Gahi mo pronounce sa imong ngalan. Bryce. Akong kauban sa Shaman. Dauban ko nigtaman kung si pamati nga maabsan. Duguan ka karon sama sa nalapsan. Kisa ka ang Shaman nga kusgan. Kisa ka sa tuwa ang mahutdan. Kipildi na ko una si Rage, sunod si Miro. Anong naamay na sundan? Pusa tarong nga. Ayaw sige duwa og lapok. Gikuha ko nila sa Shaman, aron mulig unang tapong. Magdangara mga tao ni mo kung sila kay muhagok, muuli ning nasa loob ng kabaong album ni Ipok. Pero osburo tong dagang sa storya, aron dili monotonos, kayang imong nitso nagmaskara, anonymous. Uy, famous naman karon, Sanderford ng Rapolo. Kumusta man imong Molsyo sa 138? Namian imong Pat Yunoy sa kong 138.
Pwes, sa buki ka buang, di sa man ang imong mentor, yung pagkatao kay mo si Sanderford, dinoktor. Sino naman mga luni, aba-aba na papakahari ni 7 King nga rapper, basig nakalimot ka nga 7-footer sa Hinebra Kings kay Slaughter. Huwag ka na ang talukoy, kayang hiwa, grabe kataghan. Rapolo, manunta ninyo nung naghimo magtagtaran. Gabaan, ano ni Salmo taman sa rangdo na kurang giduwaan. Siko, Bryce, ibisagwa ko, gilantan. O pasensya na kayo kung ituman sa itong kasabutan. Kaya ang imong kapildiyan sama sa sunugan na paritoke si Marlo. Di ka duwats ka matuoran! Time! Time, round 2, Bryce. Yo, check! Yata, bati, yo, ribat. Bati, ano mong tingog ko, mura ka giubo, kailangan ka grubitosin. Din ako si Sanderford, ako si Sander Limousine. Yo, ito. Pen pluma. Pen pluma, mas gingalan sa pangalan na ballpoint pen. Paspas ni mo utok kaya ni mo suwat og 2,430 words in a half of a day. Malas ni mo pen na pang half day mo utok ako pang full day kay naka-charge ko ron mas init pa ko sa adlang tutok. Pero uno ko magsugod sa Rapolo game. Pero una ko sa Rapolo game. Tubaga akong pangutan pen pluma. Kung di ka ganang ako gisiyo yung diploma tubanga sa iyong mama o papa kisa naghimo sa ballpen o kasa nagikan. Sa wala nakabalo, naghimo sa ballpen kasi last si Biro na taga-Hungary. O sakto mga pre, naghimo ni si Pen pag 1893. O di ba bantong rapa ang kabay, pagkaraan ng dagway. So nagpita mo sa kamera sa kololo, kata di makita ang hulagway. Yo, kaya ako nagsiyo, yo, makabuhan ni si Pen, makaigit ang agi. Ako gisiyo ni mong bago, matagak ang impake. Gusto ro ko mag-bye-bye ng mga rapper nga tuga-tuga. Hi-hi ko ni ang Pen para muga. Kagibaid ni sait ang gamit kay golden na stiletto kada dungga mga gumba mga bungkag astang konkreto kay magpauwan ko mga ballpen nagikan sa langit sa pool ni mga pangit ato mga hurot ang dugo papiliton ti ka sa bungbong na mura bagtugo kuto bra ka dire pen pluma bahalag bukat sa pamati kay gitagak na guni ang pen para di na muagi. Diba? Round 2 kalantaman, bahala nagmatudas 20 seconds ra gihatag ni Leo basig malapas ka sa oras. Time, round 2, pen pluma. Patuyang nakagtabi, patuyang nakabanghag, o natagak ang pen sobra kadanghag. Game! Yo, tinuod nga ni Bryce, Brian Nicole Andaya. Andaya, ayaw og kahibulong nga masakop imong pagatikas san sa akong pagkamarunong. Matod pa niya, imong mga pangandoy Mactim, wa na siya gamit. Gi-rearrange ang Mactim para dili makamit. Mactim, makamit, i-rearrange ko nun ninyo. Di mamahimong makamit, yung usara ka isa Mactim. Di mamahimong makamit ang pagdaog nimo. Nasobraan sa may gali, abay tawag aning kanahan. Ingaana, ginabasta mo advance, nasobraan. Si mong kapugo, Bryce, si penpluma kay gigil, kay ni advance man ka, pres mauni ang singil. Kay matod po niya, diyan na ka magpagmaymay kung membro na ka sa PBB. What? Kanali niya, nadunggan ako ng Cloud9. Ito konten si Chris the Finisher. Ingaana, binabasta mga awat og linya, makapuntos, jumper! Hindi ko nang madaog tikas, kay mabali ang sitwasyon. Imbis nga tikas, sakit imong matagamtaman karon. Kita ko anong sabit, kumusangit, sa kahait sa kong pluma. Huwag makay jabray, pitigis akong puma. Huwag mo kadungog, kinakumabara kay mga kabungol. Wala ni jab, pitigis akong puma, kay ako ni i-football. Paglasa ni Ana siya, gikaligaw daw niya ang tubig sa pagpabunyag ni Achilles. Pestig unang yung pagtuo, kay naligo ko kung asa bunyagan ang Ginoo. Ayaw patuyang og luwak, kay di sulidong imong metaphor. Kay dakpa na permistik to pani sa Singapore. Og throwback before, kay kining Andaya talagang matikas. Hanas po di mo freestyle, gipatuloy na sa hulmigas. Og dyan Leo, ano si Bryce, kima man akong kontra. Si Monchito, Toto Dreson, do flat up MC na akong matumba. Time, nice one, Bryce. Yo. Shaman versus Shaman, kaya ang duwa sigurado ng masulit, natagak ang ballpen kay ikaya nagunit. Yo, ballpen real talk. Kuya ka siya pangalan, pen pluma. Kung sa puro na napahype, kuya ka siya pangalan, pen pluma, pero sa computer ra mag-type.
Pes virus ang dala kong kargada. Ikaw ka may inferior. Pes sa round 3 may expose ko ning ganak na keyboard warrior. Di makina akong utok na malagitek na ang kagat malalutos. Pilot ra ka kung di ka makafocus. Ako ang fiber sa mga battle. Nigga, what's wrong with you? Pas guy, pas sa pentel ako ang pen. Ikaw ang HBW. Templuma, pagsuwat na lang, hindi ka bagay sa oral recitation. Templuma, pagsuwat na lang, hindi ka bagay sa oral recitation. Pes, I put pens down na parang finish examination. Pes, nagatbang ta, kaya Filifire na aptan kay sigurado ka, ay pisod pa ka sa duwa, kaya sigurado kang matuli. Pes, Filifire mo na aptan, kaya masunog ka og buhi. Filifire mo na aptan, kaya yawa. Filipar mo na aptan kaya sigurado kang matuli. Yawa. Taas pa daw ang oras, sige mag-freestyle na tag pinatodas. Pero ako ipakita dire ang abilidad kay kontra si Pempluma nako na mura ba og kalamidad. O nagkontra lagi ta pero okay ra na. Hantod imo mga naw kay magnana, imo mga naw kay daghan kag naw kay daghan makagtagasuwat bay. Bahalag ikaw kay mamatay mo sa fly bisag unsa pa na ug asa pa nagikan. Kay ka na shaman ta kaya sigurado ta nasilingan walay pildi malay daog. Kaya kung iyong nalaman importante ra nako na mapildi ay di na ko importante na madaog ang pildi basta champion lang nga shaman. Ay. Last round, Pempluma. Yo! Let's go! Saan yo? Sarap yung bibig. Yo! Last round, yo! Game? Yo! Kinalasang hunat. Kabaw kong imo ning gihuwat. Di ba kabaw mo control sa pen, di ba kabaw mo suwat? Nangaraan sa larangan, pero di pa maayo. Kinaan ako ang lunas. Pati ang nahimo nga rounds, kaya di ka ba mo gamit o kumpas? Oo, di ka makaabas na ako. Di na makaabot sa kuta. Di mo agisipin kung makusabra o ruta. Puta shaman ka, may pulos imong pagkagamanan. Tawatan na lang ang kamaturang sa kalibutan. Kung walay pen, walay balaod na mapirmahan. Pasok matag tirada. Kay klaro ka kayong binta sa round 3 na kung J-Block. Kay dito flow ay nikatagrato kong tinta. Game. Yo, sa matag, katag, daghag mapapauno na ay mayabag o galit nga murag nawala sa tono. Mabuang, niniparang, niharang, pero di pasa, bisag dili, ni iring, kinibuing kay pusa. Lata ning tala, banga kining tanga. Wa na'y matanong sa next round, di nakasaka. Tuga-tuga, kaya ang imong ayaw nilag, tuga-tuga, kay mong uto kay Il Nino bay, sobra ka uga. Patuyang nagbuga, kuwang mani sa seminar, laglagbara kay emission test, dili ka kapasar. Ala sutoy, hangtod mawad-an og umuy, mga shaman kay ni hoy, patay na si Buloy. Ikaw ni bulhot, ako ni bunot, pasensya na amigo, pasensya na amigo, akong plano, oy na arkitekto, na ikaw kay mapino, galawang stick to one kay dili man ni mapul, an murara kang si J-Block, abura po'y padul, ngan.